Tapos ang buhok mo, Sarge ba, no? Uy, dali lang, Sarge. Do ka pa ang eh. Ang bahin ay siguro ako Oo, aircon. naka-number 15 na ng aircon mo, Sarge. So, basi kulang sa limpyo na, Sarge. Siguro, sige. Maubahanay ko bayo, Sarge, sa kay... grabe kay init, git. Nag-upa siya. Perte ka pa ang... Pasensya ka na, Sarge, kay mabinalaso na ko eh. Sige, Sarge. Tadlo nga lang imong ang ulo mo, Sarge. Ang imong ulo. Ang akong ulo. Kani. Hindi na magulag, Sarge, sa kaya medyo madikit-dikit lang ang gamay mo. Sige. Anong oras na? Alas 8 na. Tanawa ng imong tuyo na sa sulod. Manugalas na ipinam. Tanawa. Do kagina pa man na siya. Do kagina pa man na. May harap ba siyang nagapagunting nga nagatuwad-tuwad? Tanawa na. Tapos, nagagunting kay Tito, nagauba. Di ba? Wala. Amo nangambal ko kanimo. Tuwid, no? Mo nangambal ko sa imong magduda din ka ng imong angkol. May milagro kidayan. Ano ko na? Kasi natabuan ng nayaman. Dili ka na. Langlawan. Padol. Wala. Padol. Ginsulod niya ang gunting, gunting. Oh.